Sayon ra ka isulti ng magbag-o nako tungod og alang sa pamilya nako. Mubiya nako sa mga makadaot nga bisyo kay di nako gusto nga makapirwisyo. Akong ginikanan ra ba grabig sakripisyo. Ako ray naghatag nilag negatibong isyo. Pero mga higala abi ninyo, atong plano lisod na kaayo. Kay di gyud na nato mahimo kung di nato iapil ang Ginoo. Hantod wa tay hingpit nga relasyon ni Kristo. Kanang tanan istorya ra na kutob nato. Di gyud ta tinud-an na yung mabag-o kung kita-kita ra ang magbag-o. Apan kung iapil nato si Kristo, mabag-o gyud ta 100%. Ang iladong puno sa bisyo kaniadto, makaingon silag mura na magsanto. Ang kanhi murag si Antikristo, karon puno naman sa balaang espiritu. Ingana ang posible natong mahitabo kung iapil si Lord sa atong pagbag-o. Sigurado nga naagyo'y milagro. Ug nganong kabaluman ko, na sinati na mismo nako. Mabungahong kagabhion mga higala. Ampo, amping, abantita. To God be all the glory. God bless.